Mayong gabi mga kapaglaom. Akong gitimbaya ang tanan nga nagapakiguban kanato nining gabi una gikan sa Luzon, sa Visayas ug sa Mindanao o asaman kamo karong dapita nahimutang sa kalibutan. Welcome sa usa na pod ka episode nining atong pinasahi nga tulumanon pulong sa kinabuhi. Usa ka oras kini nga online Bible study sa pulong sa Dios nga mo'y maghatag kanato og bililhong kaalam, kiya sa kamatuoran, dalan sa kaluwasan og buhi nga paglaom. Kani mga kapaglaom palihog i-share no sab kini sa inyong mga higala karon kini atong programa og i-mention sab sa inyo nga mga FB friends no aron nga pwede sab ta mausa dinhi niini ato ang pagtuon og maka-comment sab aron nga daghan pagyud ang makikuyog sa matag karon unya nato nga pagtuon dinhi sa pulong sa kinabuhi. Ang topiko nga ato nga pag-asusiyon karon mga kapaglaom nagauluhan gimbutan na. O nga karon sa gyapon ato nga gikalipay sa Dios ang higayon nga iyang gihatag kanato uban sa ato nga partner dinhi sa pagtuon sa pulong sa kinabuhi, Pastor Edgar Bohos. Pastor, welcome no sab dinhi sa ato ang pagtuon karon. Mayong gabi kanimo diha. Mayong gabi Pastor Kem, dalagon ang Dios mga kapaglaom sa iyang gihatag kanato nga kahigayonan nga sa kanunay maka himo kita sa pagtuon sa iyang mga balaang pulong niining kagabion. Yes, dalagon ang Ginoon ining dako nga kahigayonan, Pastor. O nga sa ato nga pagpadayon mga kapaglaom ato usab nga buot ipaabot ang ato nga mga pasalamat sa ato tanan nga mga kaigsuonan nga sa matag karon og unya nagapadangat sa ilang suporta, pinansyal og mga pag-ampo ug mga panghinaot alang sa ikaayo ikalambo sa buluhaton sa Ginoo. Piniagi ni ato nga mga programa dinhi sa Hope Channel Central Philippines. Labi na gayud sa ato nga programa dinhi sa pulong sa kinabuhi. O kanimo Pastor, do na ba kasab nga gusto nga panimbayaon rong gabi na? Yes, atong gi panimbaya diha og gi pangumusta atong mga regular nato nga mga ka-partners sa media ministry sa panahon sa atong program nga i-air kini naamo dinha ug unya dili gyud mo o wala gyud ta maulaw sa pagpakigbahin niini. Ato kining padayonon sa pag-share sa atong mga higala kay the more nga atong gi-share kini daghan ang mag-share mas daghan ang maabot sa mensahe. Atong gi pangumusta dinha sila si Pastor Susano sa Mandaon District sa Masbate nga nagsunod pod Pastor Kem sa atong programa. Sa Iloilo sa West Bisan Conference si Pastor Mylor ang ato dinha nga philanthropic director og sa uban pa nato nga mga kaigsuonan. Daghang salamat niya na Pastor sa mga pagpanimbaya atong gipasalamatan ng Ginoo nga aduna usab kita mga kaigsuonan nga padayon sila pang-share ning ato ang mga pagtulon-an o programa dinhi sa Hope Channel Central Philippines labi na kiniini atong pagtuon sa matag Domingo ug matag Miyerkules sa kagabion. Mga kapaglaom nindot ang ato nga topiko nga atong pagahisgutan karon apan sa dili pa kita mo padayon ato usab nga pangayoon sa Ginoo ang giya alang sa usa ka lantip nga panguna-una og pagpanabot niining ato ang pagaton-an karon dinhi sa iyahang mga pulong. Atong ngayon si Pastor Boss sa pagdumala sa pagampo. Amahan nga balaan nining takna sa kagabion Ginoo sa makausapa kami nagaduol kanimo. Among gidayeg ka, gipasalamatan ka, giila nga ang tanang butang nagagikan diha kanimo amahan. Among gihangyo ang balang espiritu sa pag-uban kanamo samtang among pagabuksan ang imong mga balaan nga pulong nga maghatod kanamo diha sa kinabuhi nga walay katapusan. Panalangin among pagtuon karon nga kini masentro diha sa topiko gimbut-an na. Amo kining gisalig kanimo ang tanan tungod lamang sa ngalan ni Hesus. Amen. Daghang salamat Pastor sa pag-ampo mga kapaglaom mga ato ang topiko anay kita nagtuon padayon sa kabahin sa ato ang mga pagtulon-an sa nangagi sa human ang tawo nga nakabig diha kang Ginoong Hesus. Yes. O aduna nay usa ka kinabuhi nga bag-o o kabahin niini nga mga ebidensya sa matag adlaw niya nga pagkinabuhi samtang siya ni dawat na kang Ginoong Hesus nga personal nga manluwas naluwas siya sa grasya o nga mo banos dayon ang mga ilhanan sa usa ka pagkalinuwas nga kinabuhi mao kanang bag-o nga pagkatawo o ang
balaan. O karon ang ato nga topiko nagaaluhan gimbutan, ano? Kita nga tao sa ato ang kagalingon doon na tayo mga kagalingong mga kabubuton. Yes. No? Apan karon ato kining susihon unsa naman ning klaseng mga pagbuot kinsa naman ning pagbuot karon nga matuman sa atong kinabuhi angay matuman sa atong kinabuhi. Yes. Ingon nga ato nang gisurrender ang atong kaugalingon diha sa Ginoo. Human nga magkinabuhing balaan ari na punta pagkisgot mga higala mga kapaglaom sa kabubuton, no? Unsan kinsang kabubuton ang na maghari sa ato ang kinabuhi. Adunay usa ka bata nga badlungon gud siya kayo sa ilahang katilingban. Og nagtubo siya nga sa lawayon o gawas pa ana gapanguha siya og mga gamit sa uban o gapangawat siya og nahimo gyud siyang kasamok sa ilahang dapit. Usa sa hinungdan nini tungod kay nagtubo ning bata nga wala siya disiplina. Og mao kini ang iyahang hulagway sa kinabuhi nga tuman ka gubot o nga tuman ka samok ang nahimo niyang kinabuhi o nahimo niya nga impluwensya sa iyahang silingan, sa iyahang pamilya o bisan pa sa iyahang eskwelahan kay kanunay man pud nga ipatawag siya o ang iyahang mga ginikanan nga eskwelahan tungod po sa mahimo niya nga mga damyos o kasamok gumikan sa iyahang kinaiya. Ang maong bata gani gipadala siya sa usa ka dapit nga eskwelahan nga aron nga mareporma gid siya sa gipadala siya sa lugar nga layo ang iyahang barkada o nga dili na tong samang mga barkada nga iyahang igkauban sa eskwela. Sa tuyo nga mao nga bata mareporma o handong mamaayo ang iyahang kinabuhi. Yes. No? O nga apan sa gihapon luyo nini pa rin kamot sa tanan pastor nilanat ang mga pila ka panahon ang maong bata nahimo na noon siyang pangulo sa mga kriminal. O worst pa gyud hinuon ang iya gayud nga dagatan. Now ang uban nagununa nga nayon ana ang iyang kinabuhi tungod sa kapigaduhon sa kinabuhi. Yes, Mga awat na siya, no? Siguro yung mga ginikanan, walay panahon pag-amuman niya, pagdisiplina kaniya, aron lang nga, kahit lagi busy sa sa ipakaon sa pamilya niya. Yeah. Biyaan lang sila, o niya, at least buhi lang mga bata, no? Makakaon, marigin anak, tungod kuno daw sa itawag nga kalisod ron sa panginabuhi nga di ang ginikanan, wala na sila panahon gayud nga pag matuto diya sa pagdisiplina. Now, karon unsaon man nato pagbanta-banta sa kinabuhi niining bataa, no? O sa hingpit nga unsa na lang kid ang iyahang dangatan, no? Mugmo kini karon nato ang tagaan og pagtagad. Yes. Kining tema nga gimbutan-na, no? Gimbutan-na. Now, ang Dios usa sa ka Dios nga Dios sa gugma, no? Gani ang Dios usa sa ka Dios nga wala ni siya pagkikumbuya sa sala o sa dautan, no? Wala siya usa diha sa dautan og matarong. Wala po'y bahin sa Dios diha niya nga naa sa tunga-tunga, no? Ang Dios aduna bay kapangakuhan sa sala. Gani ang Biblia naghatag nato og pagpasabot niini karon natong tema pinagisab sa mga teksto nga ato ang pagtukion. Sumala pa mga kapaglaom sa Roma 5:19 nagkanayon ang bilang kasulatan. Kay maingon nga pinaagi sa pagkamasupilon sa usa ka tawo daghan ang nahimong makasasala. Mao man usab nga pinaagi sa pagkamasinugtanon sa usa ka tawo daghan ang nahimong matarong. No, sumala pa nga pinaagi sa pagkamasupilon sa usa ka tawo daghan himong makasasala. Yes. Apan pinaagi sa usa pod ka pagkamatarong sa usa nahimo nga daghan usab ang nahimo nga gipakamatarong abot pasabot nini mga kapaglaom sa di nga si Adan o si Eva misupak sa sugo sa Ginoo kita nahimo na natong napanubli ang kinaiyahan sa pagkamakasasala og niana nganto nga wala gyud tawo nga wala na hinoy sala kay tanan nana niya niining maong
tinguha sa mga butang nga dili iyas kabubuton sa Ginoo. Nausab na ang kinayahan sa tao, unta ang tao gibuhat sama sa dagway sa Dios apan tungod kay gigamhan naman sa sala ug ang yawa naman nahimo nung hari nining kalibutan na ang tao mo'y mudumala nining kalibutan na nga sa diha nga gihimo sa Ginoo sa adan o sa iba ilahang gamhan ang mga binuhat sa Ginoo sa kalibutan apan naipailawom sila sa yawa nahimo ng hari ang yawa sa kalibutan kay nidaog man siya sa paglupig pinaagi sa pagtintal o nga mo na karon nga nidangat ang sala o mikuyanap sa tanan apan ang paglaom mga igsoon nga ang paglaom mga igsoon nga sa gihapon aduna dihay pagkamatarong pinaagi sa usa ka tawo amo si Ginisus sa iyang pagpakatao sa iyang ehemplo nining kalibutan na alang pinagi siyang dugo nahimo kita nga gipakamatarong sa diha nga mituo o midawat diha kaniya mo kini mga higala igsoon nga ang Dios do na gayud siya kapangakuhan diha sa sala no bisan pa ni ana aduna siya sulbad o minunot sa gihapon ang Dios dinhi alang kanato kasi giyud tinuod man gayud nga Dios sa gugma. Kani mo diha partner? Nindot ni siya pastor nga topiko kay usa ni siya nga dibatihan. Kini bitong pulong nga ginbut ana or sa atong murag medyo lawom-lawom ni siya nga Cebuano mga kapaglaom. Pero sa in English murag mahog ni siya ganang namang koy tawag nga kunag predestination ba kada bang murag predestined ni siya nga ma-imperno na or kining tawhana murag predestined to nga malangit na. Mao man ni ang kani nga ba bang naay mga lantugi nini mga kaigsunan nga ang tao kuno murag palad na ba kanang kung unsay na imuhang na adas palad abto kanta sa nga gulong ng palad nga mao na gid kuna bisag unsa pa imong buhaton mao na gyud na ka. Pero dinhi atong tan-awon karon mga kapaglaom kung tinuod ba gyud na kay dunay mga katawhan nato or mga igsuon pud nato nga mopabor niini Pastor Kim. Nga mingon nga pastor kuan na gyud na kana bang nakalatid na gyud na ba siya nga kanang tawhana di na gina maluwas. Ano ba? Sumala sa introduction ganihan ni Pastor Kim. Dako nga pangutana unsa man nga batan-on gihimo naman gyud tanan nila gibadlong na ni siya unya gipadala sa atong tulungaan hangtod dinuon nahimo inong kriminal nga leader pa sa kriminal oo ang pangutana kinibadaan nalatid na gyud sa iya gimbutan na gyud nga siya magbuhat gyud pagkadautan mao man ni ang problema no so atong tun-an mga igsoon kay sa side o kun ang stand nato o kun ang prinsipyo sa Biblia dili day siya mao-Pastor Kim. Kana tamingon ta nga kanang tawhana gimbutan na gyud siya nga maimperno. Kay naay daghan dining istorya si Judas Pastor Kim, di ba? Kung imong makita si Judas ang sunod nga pangutana dinhi, si Judas gikabut-an na ba nga maoy magtugyan ni Hesus sa paglansang? So usa man ni ka kuan may nga si Judas Pastor. No. Nabutan na ba siya or siya na bagito ka ng, wala na bagyo siya kagawasan unta nga dili siya magbudhi kag Dios. Oo. Muni atong tan-awon Pastor Kev, no? Yes. Yes, atong basahon ang gisulti diha sa Mateo 18:7. Alaot ang kalibutan tungod sa mga panulay sa paghimog sala. Ang mga panulay magabuot gayod. Magaabot gayod hinuon. Apan alaot ang tao nga pinaagi kaniya magaabot ang panulay. So sa ato pa pastor nga wala gid tao nga gihimo sa Ginoo nga panulay na gina siya. wala. Kanang word bito nga gimbutan na gid ka nga mahimo na gid kang panulay. Dili din na pastor. Para og sa salida pa na pastor og kana betang na mga aktor ug aktris pag kana mga kanang maghimog movie nga imong role ko kontrabida gyud no dili ka imong bida o hangtod nga mamatay gyud daog gyud ng bida nya patay gyud ka kontrabida man ka no pero kay gingon diri tinuod na pastor nindot kay no nga alaot usabya ang tao nga moy kadangatan ni nga panulay no pero atong masabot mga kapaglaom nga si Judas dili siya maong gyud ang panulay ang yawa siya no?
Nadala lang yun siya sa tentasyon. tinuod nagalgal lang gyud sa mga higala igsoon sa Kay actually, tentasyon. ang kaluwasan ni Judas, pareho ra pud sa ato, Pastor Ken. Mm. Kay apil baya gyud siya sa 12 ka disipulo. Oh, Sa ato pa uban. kung palita ba, naipangutana, Pastor, ugwa magbudi si Judas. Dili Madayon ba gihapon si Kristo og paglansang? Madayon gihapon, Pastor Ken, di ba? Kay naa may gihapon mo budi ato. Mm. Oh, nga dili si Judas kay ang gani mga igsoon naabayay Judas nga kanang writer po dato diri, Pastor, di ba? Sa kanang sa Biblia. Oh, Jude, di ba? Oo. So dili sa ingon nga kanabang gimbutan na gyud si Judas nga siya gyud moimulan sa Pastor Ken. Kay apil siya dito sa 12 ka mga disipulo ug mismo si Kristo naning kamot gid unta nga dili si Judas unta mo'y gamiton sa kaaway, Pastor Ken, nga mobudhi kaniya. Yes, Pastor Ken. Ka dili ini mga higala igsoon nga ang Ginoo kanabang nag-andam na gyud siya og tawo nga mo fulfill sa Yes. pagluwas sa katawhan og moto mahimo nung sacrificial lamb. Yes, oo, yes, sacrificial lamb. Oo. Okay. May tabo mo na kapaglaom Pastor Boss nga nahimo na noon to siya nga sacrificial Yes. Yung offering. murag alaot ba ya, Pastor Kim? Oo. Di ba? Na may paluto ang alaot kato nagabudhi gigod kan Jesus. Oh, maalaot na dahil noon to nga mahamulog dahil nga ang Ginoo nagtagana og tawo nga maalaot kid sa bisag unsaon, no? Ngani ang Juan 3:16 nagisikot man diya nga ang Dios nagugma gayud sa tibuok kalibutan, Oo. no? O nga Yes. ang mutuo dili malaglag kundi makaangkon sa kinabuhing walay katapusan. Apan nasayod kita nga ang laraw ni Judas midangat ngadto gayud sa bisan pa sa pagkutlo sa iya nga kaugalingon Yes, kinabuhi. nga kinabuhi. Kini dili ni mo oy plano sa Ginoo. Atong nasabot nga Yes. gani diya Pastor, di ba, sa Yes. Lucas 22:22 mabasa na sab nato na nga sa pagkatinod ang anak sa tawo mo pahawa. Yes. Sumala sa gimbutan. Apan alaot gayud kadtong Tawhana. tawana nga mao ang Mga budhi kaniya. Wala man sab mingon ang Ginoo nga mo dira bisan pas badaang tugon kay ang Isaiah mo man siya ang miniature book Yes. of the Bible nga Yes. nagisgot kang Ginisos kay si pare atong yun ko nagbasa sa Biblia yang pagtuon sa kang Ginisos naman sa libro sa Isaias nga Yes. doon ni Filipe. Yes. Wala sab dito magisgot hinuon og mao gyud tawhana. But in the manner that he is to be crucified, Jesus, no, in the manner how he would die for us, gisulti dito sa Ginoo. But I think it is necessary also for the Lord to tell, no, in Yes. advance Yes. how, but not og who. Tungod that is how we can identify that person who dies. Yes. Mao gyud siya si Jesus Christ. Yes. According sa Old Testament. Kay kung wala, Satan would also maybe Satan would also act something that would make people believe nga mao pud ni ang Messiah. Yes, yes. Oh, kay wala may ilhanan nga may ilhanan nga manner nga mo confirm nga kana namatay mao gid ang Messiah. I think that's also one reason nga gibutang sa Ginoo the manner how he would die but the manner who the person would That's do really that true, part. Pastor Kim. Mabito na mga kapaglaom nga bantayanan kay ni siya kay naapod tay mga igsuon nga murag madani ini, Pastor Kim. Ingon ba nga Pastor, kuha na yun, kanang kanabitong nakalatid na sa imuhang kuan, sa imuhang kinabuhi. Oo. Nga bisag kung saon pa kuno nimo, mao na gyud kadinha. Di ba? Mao na ang tabantayan mga kapaglaom kay delikado na siya nga mga ideya, una kay base unyag sakyan ta ba. Nga daotan naman lang gid ko. So magpakadaotan na lang gid ko. Mao man ni ang atong problema, mga kapaglaom. Pero dili mga igsoon kay bisan pagani katong kawatan dito sa Kalbaryo sa Cruz, Pastor Kem. Katong duha do nagyoy kagawasan sa pagpili kang Kristo nga maluwas pod sila. Apan subo lang kay ang usa ra gyud Pastor Kem, maoy miilag yun, milaban. Instead katong usa gani gibadlong pa siya sa iyang kauban nga ayo pag-ingon anak. Kita okay ra gyud ta nga malansang ta mamatay ta kay dautan kaayo ta. Apan kining tawhana wala gyud makasala, wala gyud say sala. So sa ato pa abli ang kaluwasan, Pastor Kim. Dili lang sa katong usa ka kawatan.
bisan pa atong usa, ba? Apan ang iyang gipili, mas gipili man niya nga magbugal-bugal o iyaha nga gi-challenge na yun ng Ginoo, nga kung tinuod ka nga Ginoo, then luwasa imong kaugalingon unya i-appeal pud mi. Muna ito bantayan, Pastor Kim. Kausahay ba ya, ingon ana pud ang atong mga batas ng usahay. Nga instead unta nga muabot kanato ang kaluwasan ba, gibadlong na unta ta. Gitagaan unta tag kahigayunan, usahay ato pang i-challenge kay kung tinuod ng inyong gituhuan, kung tinuod ng inyong Sabbath, kung tinuod ng inyong sa panana ka ng mga health laws, then unta, wala unta ni mo magkasakit. Mo na, nya, kami i-appeal lang po kami. Nga na ba? Kung tinuod lang inyong manluluwas, nganong mamuluwasa? Pareho gud sa panahon sila ni Daniel ug ni sa iyang tulo ka mga higala, di ba? Pero muna nakanindot bang kapaglaom, if we decide, kung kita mo desidar, mabitod sa kanta, I have decided to follow Jesus. Nga bisan, walay mo kuyog panato, do none go with us, or go with me, I still follow Jesus. Meaning, ang pinakasentro, Pastor Kim, we have still freedom sa pagpili kung asa ta. Mabito na ang Biblia, Pastor Kim, ingon nga, gibutang ko kaninyo ang kinabuhi o kamatayon. Pilia ang kamatayon. Gibutang ko kaninyo ang panalangin o ang tunglo. Pilia ang panalangin. Kanunay gid, Pastor Kim, ang Ginoo nag-ingon, choose the best way, choose the right way, and choose life, choose blessings. Yes, Pastor Kim. Choose you this day whom you will serve. Yes, no? So, mo ka na higala mga kapaglaom, ug tinuod gayud kana nga ang Dios naghatag og kagahom sa ato sa pagpili. Dili nga ang Ginoo aduna na say gitagana nga tao nga aron nga mooy mo tuman sa tagna kung magisgot ka diha sa bahin sa kadaotan. Yes. Gani si Jesus nag-ampo manggali alang usab kang Judas. Yes. Nga makadaog gid sa iyo sa tentasyon. Galing kay si Judas wala man gid siya mo submitar. Yes. No? Mo ni mga higaligson nga posible man kun sab nga mag-angkon kita nga Kristohanon. That's it. No? Apan ang pagbuot sa atong mga pagbulutan dili paghapon pagbulutan sa Ginoo ang nagdumala ang ato og kagulingon pa ang ato paghapon nga kagulingon nga mga pagbuot kani maampo magayta nga thy will be done on earth as it is in heaven. No? Mapag-ampo ni Jesus ang imong kabuton matuman sa langit ug sa yuta. O nga mao kana nga si Judas mga kapaglaom wala siya gikabutan sa Ginoo nga aron nga matuman lang ang pagpalansang ni Jesus. Apan na tuman ang maong paagi sa pagkalansang ni Jesus dito apan na dili tungod kay si Judas ang maong gibutang. Apan nagalgal si Judas sa yawa tungod kay wa man gyud sa mo surrender siyang kagulingon ngadto sa Ginoo. Yes. Og dugang pa na mga higala igsoon, ang Biblia naghatag usab nato og mga suhito mahitungod ni ining mga unsa gi klaro ni ining pagturunan kanang gikabut-an na. Na ba ang ganina atong gisgutan nga kanang mao na gina siya, ni sa matong bata nga mao na maginangihang badlis siya kapalaran no. Pagkatong dili maluwas uka lisuda di ay mga higaligson kay nagpakamatay sa Ginoong Hesus unya unsa what for nga kung nagpakamatay sa Ginoong Hesus nya naday tawo nga dili na gyud na sa maluwas kay mao na gyud na ang badlis kapalaran no. Pero mao doon na mga pipila ka mga teksto diha ba pastor no. Nga ato ang matagaan og pagtagad nga kini magisgot og duga nga pagpasabot. Niini unsay tinud-anay niining mga nining teolohiya sa pagkat-on diha sa Dios niining gikabot anang daan kanang wala na gyud mahimo ba mo na gyud siya og matarong og maluwas katawo na gyud siyang maluwas og dili maluwas gipakatawo na gyud siyang maimperno no ingana na sa may giingon ani pastor. Ato basahon ang Roma kapitulo 8 mga bersikulo 28 ngadto sa 29. Kita nasayod nga diha sa matag usa ka butang ang Dios nagabuhat og maayo uban kanila nga mga nahigugma kaniya o mga tinawag sumala sa iyang katuyuan. Kay sila nga mga giila niyang daan, gikabut-an usab niyag daan,
nga mahisama sila sa dagway sa iyang anak. Aron kini siya mahimong maoy panganay sa daghang mga magsuon. Ang kinaiyahan sa atong ilhon diri mga kapaglaw pastor nga Yes. unsa day nature ni ining pag-ingon nga gikabut ana, Yeah. no, unsa ba pasabot ni ini. Ang Ginoo mao gayoy plano sa Ginoo, mao gayoy kanang pagbuot sa Ginoo nga ang tawo maluwas. Diha kang Ginoong Hesus. Sakto nang pastor kay nga we are predestined to be saved. Yes. Walay lalis ta pastor Kim, dili gina kay ang tanan gyud gihandom gyud sa Ginoo pastor Kim nga moabot gid unta ta sa paghinulsol o sa kaluwasan. Mingon ang uban mga pastor, dili pastor kay ang langit kuno sinukod. No. Ang kanaba kana ang kadakoon. So naila na kuno sa Ginoo kung pila lang kabuok iyang luwason. Klaro po na pastor kay Yes. kay ang syudad raman to gisukod. Syudad ra. Unya Yes. sa langit dili raman syudad ra ang naa dito. That's it, bro. Ang syudad sentro lang na sa mga That's balaan. it, bro. Unya, Yes. ang palibot dito wa pa to naapil og Biblia. Tinuod na. Yes, okay. So, mauna mga kapaglaom nga dili na siya tinuod. Mga ilang tag-dispensa pero dili na tinuod mga kapaglaom nga ingon ana ra gyud ka kanang murag kakitid ba atong panghuna bitaw nga mauro gini ang maluwas kining 144,000 gani kining 144,000 mga kapaglaom dili ni literal pastor Kim Yes, tinuod. nga maura gyud maluwas, no, it's not 144,000 pangalan lang na siya, symbolikal nga pangalan nga diin naa naglangkob diha ang tanan nga mga katawhan nga maluwas sa Ginoo. It's not the number, dili na siya numero igsoon nga maura na siya maluwas. Ato niya nang discussion niya puhon nini sa atong programa pastor Ken. Yes, Pastor Ken. Pastor. So, gibasa ganina niya ni Pastor Boss mga kapaglaom mga tong teksto diya sa Roma 8. Ang uban gaingon nga kon ang Ginoo nahibalo nga ako maluwas ba or mawala or malaglag, Yes. ngano nga magsamok pa man ko sa pagkakristohanon. Yes, yes. No, di ba? Yes, yes. Okay, mo man kanay panguna-una og kung pagsabot kung diha nunta nato ang paguna-una nga kanang predestined ang pulo nga dunay ang Ginoo gitagana na para sa kalaglagan aron mapuslan ang iyang giandam nga imperno. No, ato hinumduman igsoon nga actually ang giandam sa Ginoo nga imperno dili sa tao. Yes. Para sa yawa. Yawa. No, para sa yawa apan ang Kay tao. human naman sa yawa bay pastor kay ang iyang kanang sa gina. Kagayonan. Yeah, kay gayonan. So ang Ginoo naghimo og imperno para sa yawa. Yes. Pero kay ang tao na ama sa pagpili, no, mo nang maapil na gyud ang tao, pero dili na may destinasyon. So mo ning ganina kon Ginoo nakabalo pa lang nga kabalo ba siya nga kinsa iyang impernohon og dili. Yes. So dili na lang ta maghago-hago og pagkakristohano Yes. sa pangutana. So ang tubag yano og mao nga kini nga ang Ginoo nahibalo tungod kay siya gamhanan man. Yes. Kita wala mahibalo sa atong kaugmaon, no. Busa atong gamiton ang kahigayonan sa pagpili, no. Magpili ba kita sa pagdawat o pagsalikway sa iyahang Dios nung grasya. Yes, Kay yes. gawas kung wala na tay kahigayonan sa pagpili mga higala igsoon, sama kang adan ni iba naman sila pagpili. Kung wala na tay kahigayonan sa pagpili kana makaingon ta nga wala na kita Yes. pagpadulungan, no. Apan nagingon sa padayon nga atong gamiton ang kagahom nato sa pagpili. Yes. Ang dili pagsalikway sa grasya sa Dios. So, ang Ginoo dili mo apil sa pagpili sa tao ingon sa ihang kahigayonan. Yeah. Og alang ni atong tao nga naila ng daan sa Dios, kini iya nang gikabutan. Yes. Tungod ang Ginoo nahibalo na sa tanan gikabutan na niyang daan nga ang tanan may sama kaniya. Kaniya. Oh? Mo ni siya ang predestined pastor Ken. Yes, mo Yes, kini oo. ang katuyuan sa Ginoo. Yes. Gihimo man ta sa Ginoo sama sa iyang dagway. Yes. Ug dili pod niya nga iyang gikabutan nga pag-abot sa panahon iya dihang impernohon iyang gihimo Yes. nga mo gid plano niya na mga pinili nga para sa kalaglagan. So tungod ang Ginoo nahibalo na sa gikabutan na niyang daan ang mga tanan may sama kaniya kini igong kamaturan nga gikabutan na nga walay usa kanato nga mawala. Mawala. Ang Ginoo makatan-aw ng daan sa unahan kung kinsa ang iyahang pinili. Kung makita nato mabasa nato Yes. diha sa unang Pedro 1:2 og nini ang pinili gikabutan sa kaluwasan ubos sa sabot nga sila magmasinog tanon
kaniya. Yes. Sa diha nga ang Israel napakyas pagtuman bisan tuod o gikabutan na sa kaluwasan, Yes. ang Dios wala magsalikway kanila sa hingpit tungod kay si Pablo iyang kaugalingon usaman ka Israel. Yes, Senator, Pastor Kem. Oh. Kana bitong Pastor Kem, diri man gud ta nagkasumpaki ang atong mga huna-huna nga ang Dios nakahibalo na daan, Pastor Kem. Mo man ni siya. God, because God is all-powerful, all-knowing, yes, omnipotent, omniscient, and omnipresent. Mo man ang atong Dios, di ba? Kana ang attributes mga kaigsunan, iya ra gyud na sa Ginoo. So, tinuod na nga ang Ginoo, Pastor Kem, nakahibalo na siya kung unsay atong dangatan, Pastor Kem. Pero dili kay tungod kay nakahibalo na siya, Pastor Kem, mauna gyud na ang kanabang ikaw mismo murag wala na kay kagawasan, Pastor Kem. Kay naagyapon tay kagawasan sa pagpili. Oo. Tanawa ang katong nahitabo sa panahon la ni Abraham ug ni Lot, Pastor Kem. Katong bitong katong gisunog ba? Katong nga Sodoma ug Gomora, di ba? Nga laglagon ko, ingon ng Ginoo, laglagon ko Abraham ang Sodoma o Gomora tungod kay grabe na gyud ka ang gibuhat nila ba. Laway na gyud kayo bisan pagani ang anghel gusto na nila nga ilahang pakigilawasan, di ba? Mo, mga lalaki gusto na pud nga ilahang lalaki to lalaki, grabe na gyud ba? Kung imong tan-awon ba, kato imong tan-awon, God knows kung unsay may tabo ni ana nga kanang nasura, kanang lugar. Pero naay tao ang Ginoo dinha, ingon sa Ginoo, hihangyo si Abraham, di ba? Ginoo, kung makakuha ko dinha og pila ka ito primero 50. Imo bang dayonon? Ingon ang Ginoo dili. Kung dunay 50, dili nako dayonon. Hangtod gami us-us pasukin. Hinangyo ay gyud si Abraham. Bargain ya. 40, 30, 20 hangtod gyud sa napulo. Ingon siya ang Ginoo, kung dunay napulo, dili nako laglagon. Makasusubo mga kapaglaom kay wa kaabot og napulo, pasukin. O patra unta. Oo. Kuha pa usa. So, nalaglag. Muadto po ka dito sa Nineveh kang Jonas nga kaso. Dili unta si Jonas muwali, di ba? Dili ko Ginoo, ako ginang kontra. Kaaway ginan ako. Angay na sila pa impernohon. Tanaway, yung tanaw na, si Jonas mga kaigsunan, dili gid muadto sa Kem, di ba? Dili muadto siya to. Gani mi kalagyaw siya. Apan gitawag siya sa Ginoo. Jonas muwali gid ta. Muwali gid ta. Sa panahon nga miabot ang dakong unos bagyo. Si Jonas ba nag-decide pa sa Kem, di ba? Dili man to ingon nga ang Ginoo mo'y nag-usaya kundi siya mismo ingon siya nga ako'y mo'y nagdangan ni ining kwan kay wa ko mutuman sa Ginoo, itambog ko ninyo aron maayo ko. Naghinulsol siya dito sa ilawom sa isda. Kay nag-anda man ang Ginoo, di ba, sumala sa Biblia. Dito siya kayong nga Ginoo, mutuman ako kung unsa imuhang isugok nako. Naghinulsol ang mga Nineveh pag-abot ni Jonas, mga kapaglaom. In other words, kanang pulong nga gimbut ana or kanang pulong na to nga kanang bitong nahibalo na ang Ginoo. Sakto na. Kay dili na malalis pasukin. But still, sa kanunay mga kapaglaom, naagyud tay kagawasan paso sa pagpili. Mauni ang atong gitun-an din higson. Bisan pang ang Ginoo nakahibalo na daan. Na munang dako kayong grasya sa Ginoo ba? Kay gani Pastor Kim, kung imong tan-awon Pastor Kim, ang Biblia naghiskot ta bandaan sa pinadaya nga mas daghan gyud ang malaglag. Sama sa balas babayan. Apan nganong gitaas pa man gyud niya karon ang panahon Pastor Kim. Nga naapagikagawasan ang mga tao sa pagpili. Nga kung imong tan-awon ang Biblia, he knows already kung unsa kadaghanon ang mga tao malaglag. Pero nga naman yun, kung gusto sa Ginoo Pastor Kim nga mudaghan pagit unta ang maluwas Pastor Kim, kung mahingo, di ba? Muna nga
iyahang gi-extend ang kaluwasan nga bisan karon sige pa tag winalihay, sige pa tag Bible study, sige pa tag mga programa mga kapilongan naman. Gusto sa Ginoo gyud nga ang mga dautan mo sangko unta gyud sa paghinulsol. Kay gusto niya nga ang tanan gid unta maluwas pasok. Yes, gani Yes, mga sir. kapaglaon tinuod na pastor, Yes, gani kung si Jesus, kung ang Dios ba mao pa iyang programa nga doon nag iyang laglagon gyud ba nga tao, dili unta siya maingon diri sa 1 Timoteo kapitulo 2 bersikulo 1 3 ug 4 nga siya karon una sa tanan so wala pa ako magaagda nga ang mga pangamuyo, mga pagampo, mga paghangyo ug mga pagpasalamat kinahanglan pagahimuon alang sa tanang tawo. Yes. Ingon sa diha sa bersikulo 3, kini maoy maayo nga pagkahimutan sa pananaw sa Dios nga atong manluluwas. Yes. Nga magatinguha ingon sa diha sa mao nga bersikulo Nga ang tanang mga tao Mangaluwas. unta og managpakabot sa kibalo sa kamatuoran. Yes. Kay ang Ginoo gani nagingon nga pinagi sa iyahang mga tinuod pa kay Pablo nga iampo gani ang mga kaigsuonan. Yes. Mag-inampo ay gyud nga kanang aron nga wa gyud usa nga mawala og malaglag o madangat nga tuoban sa yawa sa kalaglagan. Yes. So, mo kini usa nga klaro nga pagpadayag mga pasabot mga kapaglaom nga dili gyud maoy plano sa Ginoo nga Yes. doon na nakadestino sa tao nga dili gid na siya maluwas bisag unsaon. Yes. No? Kundi ang matag destinasyon magagad mga higala igsuon sa atong mga pagpili karon samtang doon na pay higayon. Yes. Gani dugang paniana mga higala igsuon ang Biblia sa 1 Korinto 15:22 nag pasabot ni ining pulong sa pagkabinutan, Yes. pagkagimbutan. Gani ingon sa diha sa 1 Korinto 15:22 kay maingon nga diha kang Adam ang tanan nga matay, maingon man usab diha kang Kristo ang tanan mga buhi. Mga buhi. No? Yes. Sa pagpili sa tawo diha sa dili pagka masinulondon, mo kana ang kamatayon kay ang bayad sa sala kamatayon man. Yes. Apan ang gika tagana usab sa Ginoo nga gikatalana na o gika but-an na sa Ginoo nga ang matag usa nga kon kita mononot diha kang Kristo kita man usab matag usa gidestinar na sa Ginoo Yes. alang sa kinabuhi. No? So mo kini mga higaligson nga ang panimalay maoy gikabut-an dili ang matag usa ka tawo. Yes. No? Ang panimalay ni Adam gikabut-an nga mamatay. Apan ang panimalay ni Kristo gikabut-an nga mabuhi. No? Duha ka buta nga gisgutan dinha kung mabasahon nato sa Roma 5:18 tungod kay sa sala ni Adam miabot man ang kamatayon samtang ang walay bayad nga gasa sa pagkamatarong ni Kristo mao ang kinabuhi. So mao kini mga kapaglaom mga igsoon nga ato nga gitun-an nga sa diha nga ni dawat kita kang Ginisus ang ato ang destinasyon gayod paadto gyud ta diha sa kalawasan. O kung doon na dili maluwas, dili tungod kay mo na gyud na fix na nga desisyon sa Ginoo nga dili gyud ka maluwas kay kinaapil gyud ka sa kanding. No, kay kanding man ang sa karnero. wala o karnero sa tuo. Ikaw ha bisag unsaon mo binuotan, kanding gyud ka. No? So dili guro nga ana mga kapaglaom. Apan gipasabot sa Biblia nga ang destinasyon nga buot sa Ginoo nga iyahang gidisenyo mao gyud nga ang tanan man nagkakabot sa kibalo og sa kaluwasan. Og mao kana gyud ang tinud-anay nga ato ang destinasyon. Yes. Dili nga bisag magbinal dito ka kanang bisag unsaon ilangit gyud ka sa Ginoo no. Tinuod kun do na dili man lang sige nga kana tungod kay desisyon na nato mga higala igsoon. Gipili gyud nila, Pastor Kim. Gipili nila nga dili gyud mo sunod diha kang Ginisus. Kaya na may gitagana ang Ginoo nga kalaglagan yun. Yes. Pero dili nga tuyo niya nga laglagon yun ang tao. Kaya sa kung Ginoo ganina nga para na sa yawa. Para sa yawa. Muna nga mag-inapuay ta mga galigso nga kay ilaot ra ba kanato nga maabot ang panulay. No? Sig maapil tag pareho ni Judas nga nadalagin nga to sa kapanuayan. Yes. Tinuod na. Naipangutana Pastor Kim dinhi unsaon sa tao nga mahimong sakop sa primalaw sa Dios. Ang Biblia nagtubag niini sa Juan 1:12 nag-ingon, apan sa tanang midawat kaniya
sa tanang mituo sa iyang ngalan, kanila naghatag siya kagahom sa pagkahimong mga anak sa Dios. So, Kanindot. pagkanindo tayo mga Yes. kapaglaom, Pastor, nga mahimo gid dayta nga ang atong mga pagbuot, iyan na nga pagbuot sa Ginoo. Yes. Dili na ta mo mulugnot ba? Dili na ta mulugnot nga di ko ani kay mura og dili ko malipay ani. Mahimo no natong kalipay nga but-an na sa Ginoo ang Yes. atong mga desisyon dili na nato nga ato-ato lang. Yes. No? Ang nindot ini pasukim ba kung ang atong kaugalingon ba kanunay unta ta nga magpagahom or kanang bitong ang magbuot unta sa atong kinabuhi na ang Ginoo na pasukin. Mao man ni ang punto dinhi kanang gid word nga gimbut ana. Let it be nga ang balang espiritu, ang gahom sa Dios, ang iyang will ba mao naging untay magpatigbabaw kanunay sa atong kinabuhi pasukin. Kay sumala sa atong mga pangadyon o katong mga ampo nga thy will be done on earth as it is in heaven. Apan ang makasusubo lang mga kapaglaom kay usahay dili ang kabuton sa Dios may matuman, ang ato man may atong matuman pasukin. Ang atong kaugalingon man. Muna atong bantayan mga kapaglaom nga usahay masubo gyud ang Ginoo pasukin. Sa panahon ba nga ang tawo musunod sa pagpakasala, mudapig sa yawa, masubo. Yes. Yeah, ang Ginoo. Yes, Pastor Kim. Gani mga higala mga kapaglaom, ang Biblia naghatag og pagpasabot kung unsa man ang gikabut-an sa Yes. Ginoo diha sa Kristohanon nga kinabuhi. So wala pa sa episo 1 og 11 ug 5 ingon siya, pinaagi kaniya, pinaagi kang kinsa usab kita nahimong panulundon. Yes. Kita gikabut-an ng daan sumala sa katuyuan sa pagpalihok sa tanang mga butang sumala sa laraw sa iyang pagbuot. Pinaagi sa gugma kita iyang gipili nga daan aron mahimong iyang mga anak nga sinagop. Yes. Pinaagi kang Hesukristo sumala sa tuyo sa iyang kabubuton. Sa diha day nga midawat kita kang Ginisus mga higala igsoon. Gikabut-an na ta, gikatagana ta sa Ginoo alang sa kaluwasan. Apan magpabilin sa gihapon kana ra nga pagbulutan sa Ginoo sa tong kinabuhi kung magpabilin ta sa pagpili diha kaniya. That's really true. No? Kung muhawa na ta diha kaniya, ang kanang pagbulut-an na sa Ginoo dili na mahinayon dinhi sa atong kinabuhi. That's really true. Ug ato nang gihimuan og kaugalingon pagbulut-an atong kaugalingon nga dili ta maadto ni anang pagbulut-an sa Ginoo nga kinabuhi apan maadto hinon ta uban sa yawa dito sa impierno. Ug na may dili maluwas, dili tungod kay pagbuot sa Ginoo nga dili siya luwason. That's really true. Gipili sa tao mga galegson. Yes. Kay gani ang pinakanindot kay nga pangutan ni Pastor Kim kinindog kinsa ang maluwas. Oh, atong basahon mga kapaglaom diha sa Juan 3:16, common man nga teksto kay gamay pa mga bata paso ato namin gi-memorize, di ba? Juan 3:16 kay gihigugma sa Dios ang kalibutan nga tungod ni anak gihatag niya ang iyang bugtong anak aron nga ang tanan nga mosalig kaniya dili malaglag kundi makabaton og kinabuhing dayon. Yes, usa ka ni katamis Yes. nga pagpasabot mga higaligsoon nga wala gipili ang Ginoo. Tanan. Wala siya gidesisyonan na nga mao na gid na iyang padulungan kay pernuhan. Gani dugang ni ana pastor sa kanang Pedro 1 10 ug 11. Yes. Busa mga igsoon paning kamuti sa labi pagayod nga masiguro ang inyong pagkatinawag o Amen. pagkapinili. Yes. Gitawag na gipili na si Ginoo. Yes, oo. No, gani ingon gani sa Oseas 6:4 nga ang akong katawhan mga laglag tungod sa kakulang sa kabalo. Kahibalo. Katawhan na iyan ang katawhan sa Ginoo. Yes. Pero ingon sa diha mo nang paningkamutan nato bisan og gipili na kita sa og sa tong pagkatinawag. Yes. Kay kun inyong himuon kini dili gayod kamo mahulog. Og sa ingon ni ana aduna unyay madagayaong pagpahigayon alang kaninyo sa usa ka madaugong pagsulod ninyo ngadto sa dayong gingharian sa atong Ginoo og manluluwas si Hesukristo. Amen. Mani mga higala igsoon tungod kay gipili man kita sa Ginoo dili ibot pasabot nga kanang ikaw ha dili ikaw maluwas. Gipili na ta sa Ginoo alang ni anang padulngan nga iyang giandam og naa na ta na ana mga higala igsoon nga pagbulutan sa Ginoo ug mo nang atong panlimbasugan nga kita magpabilin og dili ta mahulog gikan ni ana nga pagkabinutan. That's really true. Sa kaso bitaw ni Pasukim ni Haring Saul no di ang unang hari sa Israel. Siya kung imo makita mga kapaglaom dinihog ba ito sa Ginoo, di ba?
Gani si Haring David, dili sa gusto mo tandog niya. Kaya ingon siya nga, pagkadinihog. Grabe ang iyahang pagrespeto sa dinihog sa Dios. Apan gipili ni Haring Saul ang iyahang sina or pagka selos ato kang David nga gani wala na niya gidawat ang Espiritu Santo. Ang Biblia nag-ingon nga mismo ang balang espiritu midistansya na kaniya. Nga naman tungod kay he is continuing resisting the Holy Spirit. Dili man gyud niya muadto naman siya adto sa katong woman of Endor, di ba? Katong pagkamatay ni Prophet Samuel. Instead nga mo adto siya dito sa Ginoo, mangayo siya og panabang, musik siya og guidance kaysa naman iyang ginahimo pasukem. Tungod sa iyang kasing-kasing bitaw nga kanang suko kay siya kang David. Nasina gyud siya. Nahadlok siya nga pulihan na siya kay tungod kay mas daghan naman ang ingon nga Saul killed thousands but David killed Saul kills hundreds but hundreds kills thousands. Thousands. Ingon na ba? Igting ato iyang nganong ako'y hari pero nganoy naay mas muna itong bantayan mga paglaom bitaw nga usahay kini atong garbo pasukim mao ni maghatod nato ngadto sa kalaglagan pasukim. Og ang garbo baya igsoon mao ni siya gigamit gud sa yawa. Aron pud siya nagmipili sa iyang pagkalaglag pasukim. Muna itong bantayan pasukim. Yes pasukim. Mga igsoon ang eternidad usa kini ka nagsalig sa atong pagpili. Sama sa sambingay ni Giniso sa diha nga giimbita ang tanan sa kasal. Ang tanan nga midawat sa imbitasyon gikabut-an na sa Ginoo nga makakaon gid sila dito. Pero pag-abot dito sa kumbira sa kasal do na manggituwa dito imbitado nga wa man siya magsulob sa samaong sinina sa gihatag nga description sa nangimbita. Og nga mao hinungdan nga natagak sa gikan sa maong panon sa mga imbitado. Kay naghimo man sa iyaha nga pagbulotan. Yang kagulingon na pagbuot. Mausab ka na mga higalaigsoon nga kung pilion nato si Kristo atong gipili ang kinabuhi. Ug mo kini ang ato ang pagtuon karon mga kapaglaom no, ang pagkabinutan sa Dios dili tungod kay ang Dios aduna sa gitagana nga tawo nga mahimo na gid siyang hudas ngadto. Apan ang kahibalo sa Dios naghatag sa gihapon nato o grasya aron makahimo kita pagpili kay dili buot sa Dios nga dunay usa ka tawo nga malaglag apan hinuon kitang tanan man nagkasulod diha sa kaluwasan ug unya didto sa langit nga iyang giandam. Amen. Daghang salamat kini mga kapaglaom o pastor, daghang salamat usab sa mga kaalam nga imong gipakigbahin kanato karon ug nga atong gidayeg ang Ginoo nga kini nga pagtuon nahimo na usab nga hinaot nga dugang sa kahibalo sa atong mga kapaglaom ug uban kanato malaumon kita nga dunay Dios nga modawat kanato og ato lamang siyang pilion sa atong matag adlaw nga pagkinabuhi. Daghang salamat kininyo mga kapaglaom og atong napupos na ang panahon sa ato nga pagtuon og magampo sa kita mga kapaglaom alang sa ato ang pagtapos. Magampo kita. Ginoong Dios daghang salamat kayo nga among natun-an usa ka dako imong gugma. Yes, Lord. Bisan pa unsa ang labihan kadautan sa tawo apan wala gi usa nga imong but-an na nga dili gyud maluwas. Apan ang kagawon sa pagpili gihatag nimo luyo sa imong kibaw nga daghang mga tawo nga dili mo pili kanimo Ginoo. Yes, Lord. Tungod kay Dios ka man gyud sa gugma. Mao nga among giampo nga among mga pagpili tagaan nimo gahom nga kini mo pabor sa imong mga kabuton ug labi na mo ang pagpili mo hatod ka namo ngadto sa kinabuhing walay katapusan. Salamat ni anang imong dakong plano nga matag usa imo gayod nga gikatakda nga moabot ang adlaw nga mosama diha kanimo magapuyo sa langit o makabaton sa kinabuhing walay katapusan. Salamat nining kagabion sa among pagtuon karon kini among giampo sa ngalan ni Hesus nga manluluwas. Amen. Daghang salamat mga kapaglaom sa inyong pag-uban sa usa na pud ka manilampuson nga sugilon sa pulong sa Dios. Please share, like and comment nining atong video ngadto sa inyong mga higala aron ma-notify kita sa sunod na pod nato nga mga episodes. I-click like and follow nining atong page Hope Channel Central Philippines
Kuyog na punta sa sunod episode matag Domingo alas 6 hangtod alas 7 sa gabi. O ang replays nini matag Miyerkules sa mga gihapon nga oras diri sa Hope Channel Central Philippines. Nining atong pinangga nga tulumanon, pulong sa kinabuhi.